masaksihan, mga gasa sa kahitasan. O nasa lista sa mga turista, Bukidnon ng kanunay nilang ibisita. Natural nga kabugnaw ang masinatian, tungod sa dagko pa diri nga kalasangan. Gustog mountain climbing, taras magkitanglad sa Mount Capistrano o Mount Dulang-Dulang. Gusto ka og tubig, man na kay tagbangka ato tas pulangi, manguha tag isda ato tas Muswan Peak. Dito ta musaka, overlooking sa Maramag ug Valencia. Tabok tas hanging beach, kaya tungatuan ang mga waterfalls sa Barangay Malayanan. Man na kay tagakit, mga floating cottages sa Likapo, maugyod na ang the best. Daghan pagkalingawan dito sa Dahilayan, basta sa Bukidnon dili kalayan. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa Bukidnon manglaag ta. Daghang maanindot nga atong atuan, puno sa katahom sa kinayahan. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa Bukidnon manglaag ta. Labihan katahom atong masaksihan, mga gasa sa kahitasan. Diri sa Bukidnon walay kabalakan, kay daghang pagkaon dili ka magutman. Maong padayon lang sa atong laagan, daghan pang resorts ang atong maliguan. Gusto kag waterfalls at tutas alalom, daghan pang waterfalls sa Masadila o Bagyangon. At tuputa sa Quezon dito sa overview, kalipay ang Mabati kay nindot man kaayo. Ug dito sa Blue Water dito ta pabugnaw, ug sa Kimirigis ang tubig grabe katinaw. Daghang mga sapa nga bugnaw pa ug limpyo, libre nga kaliguan sa tanang mga tawo. Bukid ug kapatagan puno sa panalom, maoy nagtaga na sa abuna nga pagkaon. Kung gikapoy nakasaka lang sa syudad, dali sa Bukidnon diri ta manglaag. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa Bukidnon manglaag ta. Daghang maanindot nga atong atuan, puno sa katahom sa kinayahan. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa Bukidnon manglaag ta. Labihan katahom atong masaksihan, mga gasa sa kahitasan. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa Bukidnon manglaag ta. Daghang maanindot nga atong atuan, puno sa katahom sa kinayahan. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa Bukidnon manglaag ta. Labihan katahom atong masaksihan, mga gasa sa kahitasan. RBW Transit Records. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa Bukidnon manglaag ta. Daghang maanindot nga atong atuan, puno sa katahom sa kinayahan. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa Bukidnon manglaag ta. Labihan katahom atong masaksihan, mga gasa sa kahitasan. O nasa lista sa mga turista, Bukidnon ng kanunay nilang ibisita. Natural nga kabugnaw ang masinatian, tungod sa dagko pa diri nga kalasangan. Gusto og mountain climbing, taras magkitanglad sa Mount Capistrano o Mount Dulang-Dulang. Gusto ka og tubig, man na kay tagbangka ato tas pulangi, manguha tag isda ato tas Muswan Peak. Dito ta musaka, overlooking sa Maramag ug Valencia. Tabok tas hanging beach, kaya tungatuan ang mga waterfalls sa Barangay Malayanan. Man na kay tagakit, mga floating cottages sa Likapo, maugyod na ang the best. Daghan pagkalingawan dito sa Dahilayan, basta sa Bukidnon dili kalayan. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa Bukidnon manglaag ta. Daghang maanindot nga atong atuan, puno sa katahom
sa kinayahan. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa bukid nun manglaag ta. Labihan katahom atong masaksihan, mga gasa sa kahitasan. Diri sa bukid nun walay kabalakan, kay daghang pagkaon dili ka magutman. Maong padayon lang sa atong laagan, daghan pang resorts ang atong maliguan. Gusto kag waterfalls at tutas alalom, daghan pang waterfalls sa Masadila o Bagyangon. At tuputa sa Quezon dito sa overview, kalipay ang Mabati kay nindot man kaayo. Ug dito sa Blue Water dito tapabugnaw, ug sa Kimirigis ang tubig grabe katinaw. Daghang mga sapa nga bugnaw pa og limpyo, libre nga kaliguan sa tanang mga tawo. Bukid ug kapatagan puno sa panalong, maoy nagtaga na sa abuna nga pagkaon. Kung gikapoy nakasaka lang sa syudad, dali sa bukid nun diri ta makaag. Dali na ubanta kay manuroy na ta, sa bukid nun manglaag ta. Daghang maanindot nga atong atuan, puno sa